Hello mga kamamor! Char! Ani akin ninyong Amega, ani akin ninyong kamamors sa original bugak. Bibitaw ka ng, so karon na ako sa akong kwarto. Actually guys, gusto nyo ko na mag-vlog, big, bitaw na mag-speaking English ko, hindi ko kabalo eh. Dili magin mo cooperate ang English ako so, sao na lang, so magbinisaya na lang kita eh. Why nada? So, na ako karon, actually mag-lansya magugpo, tapuyan mo. Lansya ko guys, so mapasok kong ilong ang katay. So na ako'y, actually, English ba yun? Actually, painaylasan ako kong self. Salamat po sa inyong mga support guys. Follow sa mga nag-like, sa mga nag-share, sa mga videos na abot na kung ganahan mo. Basta kay muna to, salamat sa inyong tanan guys. From the bottom of my heart, thank you very much. Bitaw painayla ko na akong self. Ako to si Joy the Mamors Paraula. From the city of Cagayan de Oro, the city of golden friendship, Bayet. So karon kay ganahan ako mag video karon, din akong topic karon is about sa mga kabatan-unan. Ginoo ko mga kabatan-unan, labi na gid sa mga lalaki. Dili sa siya ingon nga lalaki. Basta sa mga kabatan-unan karon nga Ginoo ko, busy kay sa ilang love life. Unya ang pinaka worst pagid mga kamamords. Ang mga kabatan-unan karon, Diyos ko, kung bulagan og uyab, Ginoo ko, magilak-hilak ang mga kurimaw, magilak-hilak. Maayo kayo sila maayo kay manukol sa mga ginikanan. Uy, Ginoo ko, for your information, kanang uyab, pwede na ninyo pulihan or pwede pa mo makapangita og lain, pero ang ginikanan, Diyos ko, may lang mo magsukol-sukol niya. Kabalo mo ka na mga ginikanan, dili na ninyo mapulihan og lain. Ang uyab mapulihan na, uy, labi na ka dili deserving sa inyo, Ginoo ko. Ayaw ninyo sayangi inyong oras, Ginoo ko, kamura giilad anak. Unya ang tinuod ra bitaw nga mga scammer karon atong mga anak. Mga scammer na silang dagko labi na sa mga ginikanan bitaw sama sa ako nga OFW. Diyos ko, kita ra gyud laro na namo nang usahay lagi makaplano na jud ko ba nga yan install gid ako ning Messenger kay ano. At first ana mag-wave bayan na sila. Unang usay makahuna-una na lang kagautan nga kung mo reply ba ka o dili kay kung replyan nimo didto na dayon. Unya ang atik-atik din ning mga anak bitaw nato nga mga naiyab. Diyos ko inani oh. Mo message sila nga nako nag-project, nako sila bayro noon, mga inana. Pero ang mupod lagi ang mga ginikanan po din taon matawag nato nga maiskaman kita kay syempre mohatag pud in taon ta kay project baya priority ba ang punuhan na silang eskwelahan kay abot sa ilang grado pero mo lagi to matingala na lang ka sa sige nimo scroll labi nag wala tay buhaton bitaw sa tong balay so maka-scroll ta makakita tag line account sa tong anak ug sa dihang ngal ala daghan man sa anak hindi lagi ni friend ano na account ug sa dihang gi-click nimo gitan-aw nimo ang profile ug sa dihang dito nimo nakita nag-celebrate sila sa ilang napas sila pa anniversary mansary mga first mansary oy mapanggabae sus kalami gini pangplansahon no so nag-celebrate sila with squad goals with his classmates support sila mga classmate na ay with matching balloon mga matching cartolina nga unsa pa na ilang mga siwid nila din nga nag-celebrate lagi sila sa ilang mansary nag-couple shirt pa aga ginoo ka so ang ginikanan nagpadala lagi pang project so sure na alam na this kato dito to ni padulong kay ngano pangutan-on nimo sila asa ang resibo asa ba resibo mo reply ra dayon sila ala ka ma sorry kaayo man nalimtan nako ma pero ako man gipalit og project ma agay nya timing kayo kato nga adlaw pagkaugma nag celebrate sila sa ilang mansary so mo na to na iskaman ta nga mga ginikanan no lagi sa mga abroad so wa kita ani munang usahay pod kini pong uban bitaw pod mga babae bitaw no mga uyab sa tong mga junakens nga demanding gi kay sa ngatanan oy Ginoo ko mo to uloyin taw nang ginikanan nagpadadala-dala in taw ng kwarta pero wala gigipang date sa atong mga anak wa pang gabae so mo to nag-effort mo ra gyapon magbulag kay kasagaran mga inana oy Ginoo ko magbulag na oy sayang lang mong gihago-hagoan yan nagibulagan na pud kasi mo uyab mo lagi na siya napay style ang mga kabatan-unan karon kusog kay magugot-ugot napay nang style nga dili ko mabuhi kung wala ka agay Ginoo ko kanang ikaw gid ang akong kalibutan nagtuyok akong kinabuhi sa inyo sus kalami gid kayo ninyo no kalami gid kayo dapat i-priority ninyo inyong ginikanan nga moy nag-alaga sa inyo ha moy naggasto sa inyo ha may nagmo magsukol-sukol sa mga ginikanan pero sa inyong uyab himuon pa ninyong kalibutan sa inyong lagay may pagmanghugas mo plato manlimpyo mo balay manglaba mo sa inyong mga labunon dili kay isalig nyo tanan sa ginikanan nya uyaw og magbulagan mo sa inyong uyab wa gyapon sos Ginoo ko ako ra ginluoy ninyo dong sumoto no sa mga anak ng mga scammer nga unayon ninyo yung mga ginikanan guys kaman ninyo yung mga ginikanan labi na sa mga inahan intawon sama kanamo nga nas abroad agay dali ra gid kami mailad labi na mo ingon na din mo I love you ma gay wa pa kay akong mama gay makahatag gid mi way dagan langan
mga siksi pa kay sa nga tanan. Sumoto siya no sa mga ginikanan, di kita magkumpiyansing. Di kita magkumpiyansa ta sa atong mga anak karon. Ginoo ko, okay ra na mga ayo ginagmay. Yan ang mga pang-isna kay normal naman na, pero kung dinagko na gani na Ginoo ko, di na lang kita magkumpiyansing kay ngano murag dito na sila padulong, labi na sa mga uyab, basi dito na sila padulong sa mga mabugnaw nga dapit. Makublaan na gidayon ta na. Ginoo ko mo nang sa mga anak in tawon nga inyong mga inahan nga nasa abroad. Pagtarong kita mo eskwela dong. Pagtarong gid balag maguyab-uyab mo basta kay i-priority gid tawo ninyo yung pag-eskwela kay Ginoo ko mao ra gid tawo namong kalipay nga makahuman mo sa inyong pag-eskwela, at least man lang ang among pinapadala sa inyo kanang worth it kaayo ba kay bahala lagi magkinamas lagi mi diri basta kay magtarong lagi mo eskwela, maka-graduate lang gid mo. Ginoo ko ang among kalipay sangko pangitang sa langit. Murag tanan na mo kakapon mawala. Munang kamo ay sa mo pagpalabi ba. Okay ra na.